Ang pagbasa gikan sa sulat ni Mateo, Kapitulo 7, versikulo 1 hangtod sa 6. Ayaw ninyo hukmi ang uban, aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios sama sa paghukom ninyo sa uban ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nakita man ninmo ang puling sa imong isig ka tawo, apan wala ka magtagad sa troso diha sa imong mata? Unsaon man nimo pag-ingon sa imong isig ka tawo, kuhaon ko kanang imong puling, nga anaa may troso sa imong mata? Tigpa kaarong ingnon, kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig ka tawo. Ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig mosumbalik sila ug mopaak kaninyo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Ang pulong sa Ginoo. Amen.